Mga kapuso, this time around hot topic gayod ang sibuyas Bombay. Gumikan sa kamahal sa presyo ni ini. Gani mura na daw ka og nakakuha og gold kung nakay sibuyas karong panahona. Busa subay ni ana aron magkaideya kita sa ilang kahimtang karon. Atong makauban ang usa ka sibuyas farmer gikan sa Sumilaw, Bukidnon, si Agosto Halapan. Hello Tay Agot, good morning and welcome diri sa At Home with Jamay Regional TV. Kumusta ka? Maayo man sir, mayong buntag o man sa inyong suking tigpananawan ng inyong programa. Mayo kay naka sa maayong kahimtang ron Tay Agot, pero una nato isgutan, paunsa ba ka nasulod sa kalibutan sa farming, labi na sa sibuyas? Kinsa ba ang nag-introduce kanimo ni ini? Sa ako manggong pag-umagyod sa akong pagkabata, usagi ko ka mag-uuma sa mais. Sa sige nako og pagduki-duki unsa gyud mga maayo nga tanom siya kay ang ba manggong mga tanom dali ra siya malata. Karon nagtanom ko og patatas, kamatis, mga bisan unsa. Lisod man ang market moto nga nakita nako ni ang sibuyas nga maayo kay dugay man gud ni siya madaot sir ang sibuyas imo ni siyang mahipusan og 5 ka bulan paingon sa 8 ka bulan motong nisulod ko ani nga pagpananom aning sibuyas. Sa imong pagsugod sa pag-venture sa sibuyas, unsa pud ba ang mga challenges nga imong gipang-atubang? Daghan kay sir kay tungod kini ang sibuyas di kini siya dali gyud siya itanom og dinagko na kay ang sibuyas manggod dito ni siya natanom sa mga init nga lugar kanang talagsara unta ang ulan ba na dinhi sa amo sa Bukidnon. Dali ra kayo ang ulan diri kay sanglit highlands mi, dali ra mo kuan ang ulan, maulan siya nga lugar mo to nga daghang kayo challenge sa sibuyas sir pero salamaton lang gyapon kayo ko kay nalampasan gyapon ang mga challenges. Tay Agot, lisod pud ba itanom og i-maintain kini sa yuta sa Mindanao? Dili man gid siya lisod og doon na lang gyud mga technology ug ang atong gobyerno og mohatag lang gyud siya og gahin para sa itawag og research and development. Siguro ako nga magmalampuson kini nga produkto nga sibuyas. Tay Agot, factor ba nga makadaot sa sibuyas ang mga pag-ulan-ulan? Dako gid siya og factor pero sa giingon ko na sa unahan aduna na may mga teknolohiya so malampasan tara gyapon ang mga factors. Karon nga hilabihan gayud kataas ang presyo sa sibuyas, aduna ka ba ideya Tay Agot ngano kini nahitabo? Kumusta sa ba ang supply gikan sa imong farm? Base manggod sa ato gyung makita o sa pagtuon, kini manggod ang sibuyas kausara ni siya itanom sa usa ka tuig. Muna nga kulangon gyud ang atong sibuyas sa Pilipinas, sanglit kita daghan na kayo ang tao sa Pilipinas nga gumagamitay niini. Unya didto sa upat ka probinsya nga nagtanom ra niini ang Nueva Ecija, ang Occidental Mindoro, Pangasinan ug Nueva Vizcaya. Nya kausara siya kini itanom. Moto nga akong encourage sa atong gobyerno nga hinaut unta nga ang Mindanao mahimo siyang self-sufficient atong pangitagpagi nga ang Mindanao mismo makatanom og sibuyas aron dinhi na lang ang atong produkto pagakwaon di na ta moangkat sa Luzon. Okay man ang among supply, mapasalamaton kami kay nakaduol na kami sa gitawag og in-user. Medyo arang-arang pa ang presyo pero kung wala pa ni tiurok na gyud ang presyo karon sa sibuyas sa pagkakaron. Sa imong perspektibo Tay Agot, isip farmer, unsa kaha ang maayong himuon aron mo balik sa normal ang supply ingon man presyuhan sa sibuyas? Mao to akong giingon nga hinaut unta nga magtanom og sibuyas ang Mindanao aron nga dili na moangkat ang taga Mindanao og sibuyas sa Luzon aron mahimo na unya dayon self-sufficient ang Mindanao, mabalik ang normal nga presyo sa sibuyas. Unsa ba ang suporta nga gikinahanglan gikan sa gobyerno sa mga onion farmers nga sama nimo? Ako yung panawagan sa gobyerno, unang-una kapital og ang ikaduha hinaut unta nga doon na kami cold storage nga maangkon gikan sa gobyerno kay kini manggod ang sibuyas pwede kini siya hipuson sulod sa 5 ka bulan paingon sa 8 ka bulan aron nga doon na kitay magamit bisag dili nating ani sa sibuyas. And siyempre para sa itong mga kapuso viewers watching at home Tay Agot, unsa ba ang mga tips nga mahatag nimo alang ni adtong mga gusto sab magtanom og sibuyas pinaagi sa urban farming? Sa akong ika-tips niyagtong nanaw karon sa inyong programa,
nga mayo magtanom ka mo og sibuyas sa inyong nataran kay pwede kini siya itanom. Pwede kinyo itanom sa mga kanang 1.5 nga soft drinks, anang mga lata nga palanggana aron nga dili na kamo mopalit sa merkado kay aron nga makulang-kulangan ang demand aron dili kayo mo taas ang sibuyas. So, kabalo na mo mga kapuso ha, busa tanom na sabtag hinay-hinay sa atong tugkaran. Dagan kayong salamat tay Agod sa imong time ug tips nga gihatag dinhi sa At Home Media May Regional TV. More power kanimo ug sa imong mga produkto. Salamat pod kayo Sir Cyril sa imong panahon sa pag-interview kanako og sa At Home GMA Regional TV. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw kanako. Kini ang At Home with GMA Regional TV.